na kunoy 5 kabi ilanan sa dili pa ka mamatay. Ganan mo makabalo? Para makapangandam ta. 5 kabi nga kabalo kahapit na kang mamatay. Are you ready? Unang gabi, bungol-bungol. Ano itong sugod mo? Palit itong lamas. Unsa? Hapit na kang mamatay. Bungol-bungol na ganita. Hapit na kang mamatay. Ikaduhang gabi, buta-buta. Sugungon, wala man dire, wala man dire, wala man dire. Bakbak, kaaging mo. Yung pagin, usap rin eh. Ay, nara dahil dia. Sugong mata, buta-buta, hapit na kang mamatay. Kung nandun yung tunod, pagbutang nag-last will and testament. Ang tanan, bla bla bla. Taga-is Pastor Cabarro, sa gamay lang ha. Ang iluti dito, na bla. Ikatulo, nga ilanan, excited na kayo ano, lapit, hapit na mamatay. Ikatulo, gabi. May bala, hapit na kamatay. Bakang. Ano ito, maglakaw na? Hapit na kang mamatay. Goodbye. I hate to say goodbye. Have a good time. Bakang. Ikaupat nga letter B. Kanang tao nga unsa. Bako. Hapit na kang mamatay. Pero ang pinakakatapusan ng ilhanan, sumala sa magsusulti ng akong nadulan. Are you ready? Naanani tanan, hapit na kanang mga nanagminyo. Sa mga dalaga, murag layo pa sila ni, pero kining nanagminyo na. Are you ready? Excited na kayo? Nagiluitan ni nagkamo siya ba na? Ano lang isang finals game 7. Siya trelagan, siya sa kuhagan. Nasa ko ang upat. Isa na lang yun. Ang letter B nga katapusan makisunan. Baho. Bahog haplas. Haplas isa na haplas. Haplas na. Ako yung paripustan. Ago'y gikan sa limpo. Wala isa ka. Paudiyar ko. Muta. Dili pagatong muli na mangitag perfume. Kung saan yung haplas? Ay, gop kayo na kung haplas kayo na perfume. Ay, balitan ko na. Kay kausara. Isa gasto. Baho. Pagkadungog sa akong iyan, ingon din siya katong si Blessy. Lulong. Ang akong uyuan, lulong. Kani akong pamilya na atanan rin ang mga bagtikang history. Akong uyuan, lulong. Buayaw na. Nga, naasa mo ang pamilya ang tatlong hari sa panahon ni Jesus Christ. Si Melchor, si Baltasar, o si Gaspar. Ako ng mga uyuan. Si Gaspar tuag Manila, trabahante sa expressway. Kana si Gaspar, si Baltasar. Ingon din ang akong iyaan nga si Blessy kang papalulong na mo. Gisik ko niya. Halalong, nanas ako ang limalong, mamatay na ko anilong. Pagka-bright sa gitubag sa ako ang uyuan, iyang gakbayan ng asawa, ug iyang gitanog ingnan, God bless you. Ay, nagawala ka. Wala mo yung tapadong. Mga kaigsunan, sa kamatayon, no one. Si Einstein nga pinaka-bright, wa ka-discover o tambal or equation nga mabuhi ang tao. Si Marcos nga pinaka-dato, patay. Si Cory Aquino, patay. Noynoy Aquino, presidente, patay. Pagkadaghag na nga matay, nalabaw pa sa tua. Kay ang kamatayon, bayad sa sala. Damor kang magpakasala, damor ang kamatayon dol kanomo. Ingon pa din na, sin hurts me, but Jesus loves me. Amen? Kung ayaw mong masaktan sa araw-araw, mga kapatid, huwag kang gumawa ng kasalanan. Alam mo kung ano ang kasalanan. Unang inyong balay gubot, dagag sala. Inong kinabuhi gubot, dagag sala. Sultian ka sa kamatayon, wala na'y mangayog pasaylo. Karon kamuluhod, Ginoo, pasaylo ako. Amen. Ang batanon, ako isulti. Ayaw usiki imong kinabuhi sa kalibutan. Kay kausara ka magbatanon. Mga inahan, mga amahan, mga kabataan, ang Diyos gayod naghulat sa matag usa kanato. Kung sa igong sa balang sulatan, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Sa imong kamatayon, sangpitang Diyos kaysa Diyos may kada. Ang Diyos magapanalangin tanan mayong gabi. Amen.